Dear Kuya Totoy o Lola Hubad. Where do I begin? Dear Kuya Totoy o Lola Hubad, tawagan nilang ko sa pangalang Stephanie, 29 years old. Fan ka ay kuning inyong programa mga idol, pero may kong kapamati ninyong duha. Minyo na daay ko mga idol, 6 years na mi sa kumbana. Mahal man ako siya. Kaso lang, dili ko satisfied sa iya. Sa sexual nga aspeto, mga idol. Han. Dada. Han. Dada. Mo pagsugod na to? Humana ka? Sorry yan. Bawi na lang ako sunod. Di magyud na ako makontrolhan. Unsa man na, uy. Makasarili ka man kaayo. May ba jud og masuko pa nagbalik. One round ra jud baya na kanunay. Sorry na gudan. Mubawi lagi ko. Samok, uy. Mubawi daw. Unya sa sunod, maura man gihapon. Dili ka lahutay. Seconds lang, human na. Han, ayaw na ko kasuko. I love you. I love you ka dyan. Kuya Tutoy og Lola Hubag, pag-abot sa sexual nga aspeto sa mong panag-uban sa kong mister, dili gyud ko satisfied. Kay unang-una, 4 inches lang ang iyahang joystick. Unya, 1 round like kaya niya mga idol. Seconds ra pa jud. Mahuman na siya. Dili man lang niya isipon ang akong side. So kung ikaw ang makabanaog inani, dili pud ba ka malain? Siyempre, malain. Ikaw daw mabitin kanunay. Mauna din ha, Mars. Kay si Archie, maniguro ra gyud og iyaha. Luya po di mo, Mars, no? Suya na gani ka ko niya, Mars. Wala pa lang siya pakialam sa ako, ah. Pag human niya, tulog na dayon. Waray second round. Wala gyud in town. Paita po, ana, oy. Pagsulti mo, bayan, ana. Da, isip ba na? Dapat kabalo na siya, ano, uy. Dapat gani bawiun niya sa performance ang kamubo sa iyang bunal. Ha? Mubo daya, ha? 4 inches ra lagi. Pinoy size man na, Mars. Inana mo yung kadakon sa Pinoy. Ah, basta. Wadyo ko ganahi, uy. Kuya Tutoy og Lola Hubag. Kay dili man lagi ko satisfied sa kadakon og sa performance sa kumbana. Hinungdan nga nangita ko glaing laki mga idol nga makahatag sa akong gipangita. Dili lang once, twice, katulad syud mga idol. Satisfied ko ato nila kay mga daxman. Ang gusto manggod nako mga idol kay kanang hard nga ana-ana. Sad to say, dili mahatag sa kumbana. Hangtod nga gibati na kog konsensya mga idol. Han, nadugay ka malagi. Din ka magikan, ha? Ha? May giadtuan lang ko, Han. Nagkauna ka? Wala pa, Han. Dali na. Mga una ta. Makonsensya mapugkuan ng kalakiha, uy. Bulakan ko nilang ka ni siya. Pero kapoy masad kaayo kung magsugod na pod ko sa uno. Ay. Kuya Tutoy og Lola Hubag. Sa nadugay, nagkonsensya na ko. Maong gusto na unta kong mubuwag sa kumbana. Pero kapoy na kayong mag-start na pod sa uno. Dili man ko gustong masakitan ng akong bana mga idol. Actually, tanang kuwang niya na ko. Ginasulti ko na sa iyaha. Ginashare ko na mga idol every time nga mag-make love me. Para lang jud, mudugay siyag kahuman. Pero mga idol, promise, seconds lang yun, human na siya. Nag-decide na kung magbago na unta mga idol. Pero naadyo'y mutintal na ako. Ug madalapod ko. Tungod lagi
sa kakulangan sa kumbana. Palihog in town, tambagi ko ninyo sa angay kong pagabuhaton. Daghan kaing salamat. Magpaabot, Stephanie. Maing hapon sa to ang letter sender si Stephanie. La, maing hapon. Maadjong hapon po nimo din ha, Kuya Tutoy. Og nimo po my loves ko bisyo adlaw Tuesday. Nahala, aritang Inday Stephanie. Kitang tanan, lain-lain man gyud ta og preference sa to ang partner, no? Kitang tanan, lain-lain man gyud og gusto sa sexual nga aspeto. Usahay, dili makabot, gumikan kay kapoy na pagabot sa balay, kaduha, kamunduha, kulang inyong oras sa matag usa, ikatulo ang kakulangan sa sex education. Sa inyong edad, dapat gani, init pa kay mo ana. Murag normal na sa katulo ka upat siguro per day. Gumikan kay bata pa kay mo. Di ba la? Yes, kay 20s pa man sila. Tang mga 40s na pa 50s da. Ukiragwa, uy. Importante buhi. Mo agree ka? Di ka agree, bala ka diya. Kung dili kayo ingon ana ka active sexually ang imuhang bana, i-introduce nimo sa iya unsay mga butang nga makapagana. Like mo tan-aw mo pampagana, kanang gusto niya, kanang gusto pud nimo para mag-abot mo ba sa tunga ba? I mean, kanang iyahang ganahan. So, pupo na iyang buhaton. So katong gusto nimong buhaton nga yung kag hard, pwede to nimo introduce sa iya para masatisfy pud ka. No, education man dili man binasto sa tuwa. Di ba la? Yes, maunay inyuhang tamang buhaton day. Mangita ka dito og kanang porn video nga pwede nimong mahimong example para niya. Para ma-aware siya nga mauday na ang imong gipangita, ang imong ginaingon nga hard ana-ana. Pwede po nga ikaw mag-initiate day, ikaw mag-una-una nga inanion. Although, lain ko na sa feeling po sa babae nga ikaw mutudlo kay dapat mangguna ng inanang mga butang nga instinct na mangguna. And usually, mga laki gyud ang expert ana. Pero kay hinay man ka na imuhang banaday, so kinahanglan gyud nimong mulihok aron nga dili ka magsigig pangita ana didto sa lain. Yes. Ana raman na kay di na mi gusto ni Lola maabot ra sa point nga magkasakit ka, nay mahitabo nga dili maayo sa imuha, maadi ka ng butanga, sa ubang tao nimo makuha ang gana, mahulog ka, ma-inlove ka, ma-fall ka, kanya maabot bito sa point nga parintiran niya tong tao, common friends ninyo, kailan ninyo, ano bito? May mo ng komplikado ba? Unta samtang sayo pa, maundang na nimo, makontrol na nimo imong kagalingon because as you have said, love nimo ang imong bana. So when we say love na to atong partner, pangitaan na itong paaging masatisfy ka, masatisfy siya, mag-abot mo nga para magkasinabtanay mo. Lain-lain magita mga problema ang giagyan sa sexual na. Apotay lain-lain gusto mo hitabo pero di pa matuman, gumikan kay bisita, sa iyahang panlawas, dili qualify pa. Kanabitang mas importante pa ang pagpangitag kwarta, ang pagdiskarte kumpara ng mga butanga. Though part na siya pero mas lami mong gutong na kay kwarta samtang gabuhat mo ng butanga because lami kay mong paminsar ba? Di ba na? Yes, tinuod yun na. Pero siguro, sa ilahamanggong pangidaron nga 20s pa sila, Kuya Totoy, maunang sa karong idara, murag nakafocus pa kayo sila diri sa sexual nga aspeto sa kaminyuon. So regarding anang seconds lang day, mahuman na siya, kinahanglan yun na ninyong istoryahan. Kinahanglan pod nga ang imuhang bana maging sensitive sad siya. Dili kay magsige nilag suri-suri, kay kanang kuan, mabawi na lang next time, sorry, kay nauna siya. Dili pwede po nang inana. Kung inana na lang kanunay, meaning selfish gid kayo siya. Wala siya kailag ladies first. Wa siya ga care sa imuhang bation. Og regarding pod sa size day, wa na gitay mahimo ana day kay mauna man gyud na siya. Di naman na kailisan kay maora gyud na naabot sa imong bana pod 4 inches. Mahog na gyud ka ana day sa dawat-dawat na lang. Ang importante mo barog gihapon. Kay Pinoy size man na according sa mga research man to, result atong sa tong research 4.5 ang average size sa mga Pinoy men. So nang hinaot mi ni Kuya Totoy day nga masolusyonan ni inyong problema. Kay kanay imuhang happiness nga ginapangita nimo sa lain day nangita kag dax, nangita kag makasatisfy sa imuhang gipangita nga hard ana-ana, di man gud na siya magdugay day, pila ra man na ang happiness gud ana. Ang diha ra gyud nagkuwang imuhang bana day, pwede ka anang mag-substitute og mga toy. Sex toy, salakton nga pagka-istorya way lipod-lipod, dili na binastos ha. Ang atuwa dire nga ma-save si Inday Stephanie sa pagsigig pangitag dax.
Kanang toy day malikay pa ka na sakit wa pa kay alkontra ana. Again dili na binastos. Hindi na akong bastos gyud na inyong hunahuna diha. Inday Stephanie, daghan kayong salamat sa pag-share ni ining imuhang story. Ikaw po diha, my loves. Ayaw ka ulaw. Bisan unsa pa na ka-sensitive sa imuhang problem, isend lang na pangalyas lang. PM lamang ko, Lola Hubag, Love Radio Davao. Salamat sa imong pagpadag suwat letter sender. Salamat sa imong pagpaminaw. Kabisyo, ay kalimot like, share, ug follow sa to ang official social media accounts. Lola Hubag Love Radio, Kuya Totoy Love Radio Davao, ug Love Radio Davao page. Royal Derm and Beauty Lounge dito sa Maydalang Ar Castillo ning Sudad Ibabaw sa Mercury Drug. Pagwapa mo diha, my loves. Thank you very much, Ma'am Hena Barro. Crabs and Company, Sisig Factory, Cheat Time. Pasol mo luto ko at Lindo's Farm sa Barangay Los Amigos, Tubok ng Sudad sa Dakbayan. Ma'am Rosemary Lindo, daghang salamat. Dulces Kakanin. Mga lamiang kakanin. I-search niya sa Facebook, Dulces Kakanin. And G-Pads, Homestay and Cafe sa Baganihan, Marilog. Pagbanding mo dito sa imuhang family and friends, my loves, nindot dito na ay swimming pool, bugnaw ang place, og labaw sa tanan, my loves, limpyo. Accommodating pagkakayo ang mga tagiya og ang staff. Testingi gani dito, G-Pads. Search sa Facebook, my loves, GEEPODS, G-Pads. Homestay and Cafe. Daghang salamat! Ako si Kuya Totoy. Og ako si Lola Hubag. Feel good lang. Always!